Hello everyone. So hapit na gud ang inyong kalag-kalag no November 1. So one of the most common practices nga buhaton gid ninyo no as Catholics kamo mga Catholics is kanang magpamisa og patay di ba? So murag naa ba na subri? Subri na siya or lista ninyo ang name sa mga nangamatay dito and then namoy ihatag nga kwarta dito sa church and then during the mass i-mention sa pari ang mga names sa nangamatay. I think mag-pray na siya something luwaso ng mga kalag dito sa purgatorio. So, since nag-practice mo no, I believe na sayod sa mo kung unsang history ng pagpamisa sa patay. Okay, so sa mga wala nakabaw, no, I will tell you now, let's go back to the history. So, 1,000 years ago, mga 1,000 years ago yun, ang Induluhensiya or kanang pagpamisa sa patay is a kind of indulgence. It's a form of indulgence, Induluhensiya. So, ang Induluhensiya is kanang according to the Catholic website, no, gingon diri, ang indulgence or indulhensia mao ang pagpasaylo sa temporaryo nga silot tungod sa sala human nga ang makasasala makapangumpisal ug makadawat sa kapasayloan. Okay, so mao na. So sa una no, makadawat ang tao og indulhensia kung uh, in a form of certificate man na sa una no, kanang ang indulhensia sa una mura na siya sulat or certificate nga ang tao nakabuhat og penitensya, nakabuhat siya mga maayong butang aron mapasaylo ang iyahang mga sala or nakapangumpisal siya. So iri no, pwede gamiton sa imong kaugalingon o sa namatay ni mga pamilya ang indulhensiya sa una. So ang indulhensiya sa una is walay monetary value. So walay bayad. Sa una 1,000 years ago. Ang makadawat lang gid ka na kung nakabuhat ka og penitensya, mga fasting, extended prayers, kanang mga pilgrimages, or kanang ang uban ganiyan ay samad-samarad nila ilang kaugalingon, or kanang magpalangsang sa krus, may nanabang grab, extreme na kayo ang pangbuhaton nimo sa imong kaugalingon, aron lang makadawat ka ng indulhensiya sa una. So you can use it for yourself or you can use it for your loved ones who passed away. So iri no giingon, ang purpose ana no sa indulhensiya sa una is aron mas sayo makagawas sa purgatorio o makalinggawas sa kalibutanhon nga pag-antos. Okay, so mao na no pwede nimo gamiton sa imong kaugalingon aron nga makalinggawas daw ka sa kalibutanhon nga pag-antos, or kung sa minatay nimo gamiton aron daw mas sayo nga makagawas sa purgatorio ang kalag dito nga natanggong. So example na no, namatay iyang parents nya ilang kalag daw tuwa sa purgatorio. And then so pwede ang anak maoy magpenitensya aron maka earn siya indulgence sa iyang para sa ilang ginikanan aron makagawas dayon sa purgatorio. So kuyaw kaya no. Mag through works murag gikuan diri nga pwede ka mga luwas, pwede maluwas imong kalag through the works of other people. Mo na no. And then mo na sa una no, ang indulhensiya walay bayad. It's just merely through works nga mahatagan kag certificate of indulgence or indulhensiya. And then later in 1095 tuig 1095 si Pope Urban II used the plenary indulgence that were granted to all persons who participated in the crusades and who confessed their sins. So sa tuig 1095 ang Pope ato si Pope Urban II. So iyang gigamit ang plenary indulgence or kanang namay duha ka klase sa indulgence na indulgences na partial o plenary. Ang partial lang nga sala ang mapasaylo. Ang plenary tibok sala gid nimo mapasaylo. O ana. So gigamit ni siya tuig 1095 sa tanang mga tawo nga niapil sa krusada o nga ni confess sa ilang mga sala. So krusada to siya mura na siya og I think more rally tagin ng crusades or something like that. And then later the indulgences were also offered to those who couldn't go on the crusades but offered cash contributions to their effort instead. So dinhi na nagsugod no sa 1095 nga nanay kwarta involved ang indulhensya. So pwede ka mahatagan og indulhensya sa una
bisag wala ka ni apil sa krusada, kung naa kay kwarta nga gihatag dito sa church instead sa imong effort. So diha nagsugod ang monetary value sa indulgence. And then sa in Martin Luther's time, no, kailan mong kung nakailan mong Martin Luther, usa na siya sa mga nag-ignite sa Reformation, Protestant Reformation. So the Pope delegated the privilege of dispensing indulgences. For example, Castle Church in Wittenberg was delegated the rare privilege granting full remission of all sins. So, ang Pope ani nga panahon, no, si Pope Urban II, it's I think during Martin Luther's time, ang Pope ato is si Pope Leo the 10th. Yeah, Pope Leo the 10th, ang Pope atong time ni Martin Luther. So, mura siya naghatag og authority sa churches nga makahatag og induluhensya sa mga tao. So, ang example is the Castle Church in Wittenberg, Germany, matingalan ng Wittenberg. So, gihatagan og authority ang Castle Church sa Wittenberg og usa ka talagsaon nga pribilehiyo nga makahatag og full remission ganang kompleto gyud nga pagpasaylo sa sala pinagi sa indulgence. And then we have Frederick the Wise, elector for the region of the Roman Empire that included Wittenberg. So Frederick the Wise, mo na siya prince sa Germany sa una. So took pride in a large collection of over 19,000 holy bones and 5,000 other items. So mga nasa collection of relics, mga bukog, sa mga holy bones daw, and then 5,000 other items. So 500 other items, pwede ni mga buhok sa nangamatay, ngipon, or garments, inana. So nasa collection of relics, daghan kayo siyang collection of relics. And then, so kato daw nga mga relics, gikan dato sa mga saints sa una. That supposedly provided the basis of granting indulgences that could reduce stays in purgatory by over 1.9 million years. No? So sa Frederick the Wise gini siya, gigamit niya iyang collection of relics, isip mao daw basihanan sa paghatag og induluhensya nga makapaubos sa pagstay sa kalag dito sa purgatorio by over 1.9 million years. So see, he's very wise, no? Gigamit niya ang relics, and then sa pagdakop sa mga tao nga mukuha gid sila sa indulgence or mupalit sila sa indulgence. Kay during this time, by viewing the relics and making the stipulated contributions, the believer could reduce a stay in purgatory while providing much needed financial support for Castle Church and the University of Wittenberg. So ani nga time, ang indulgence is di na through work nimo, no, di na mapinitensya, then he is through money na, no. Kung makalantaw ka sa ilang relics daw, then you will give a stipulated amount or contribution ganang mura og exact amount yun yung gipangayo sa church. Isip daw to mo tabang sa church, and then through the money nga gipalit nimo sa indulgence, ma-reduce ang imong stay sa purgatory or ang stay sa kalag sa namatay sa purgatory sa imong loved ones ba karon. And then in 1517, si Pope Leo ang Pope ani, Pope Leo the 10th, needed funds to complete St. Peter's Basilica in Rome. Okay, so nagsugod na ang construction sa St. Peter's Basilica in 1517. But then si Pope Leo the 10th nagkinahanglan siya og funds arong makompleto gid ang building sa St. Peter's Square or St. Peter's Basilica. Then he entered into an arrangement that essentially sold indulgence franchises that allow the franchisee to retain half of the funds raised by selling indulgences in return for sending to Rome the other half for Leo's construction project. So si Pope Leo, no, ani nga time naghimo siya og arrangement kanang kita mo mga franchise, so gihimo niyang franchising ang indulgence, ang induluhensya, gihimo niyang franchising.
So whoever maka-avail sa franchise niya no, okay, nakinahanglan gyud siya og fund para sa St. Peter's Basilica. So nakinahanglan siya mas daghang tawo nga mo work for him. So mao ning gipaagi niya franchising. So ang mag-franchise, kung naay mo franchise, pwede ang half sa income or ang makwarta pinagi sa indulgence adto sa franchise, and then ang other half would be sent to Rome ato ni Pope Leo. And then so here Cardinal Alberto of Brandenburg, so Cardinal Albert, one winner of the privilege of selling indulgences. So kanina si Cardinal Alberto of Brandenburg, mo lang siya ang nagsilbing one winner of the privilege of selling indulgence. Siya lang nakadaog sa franchising. Tingali kay bidding-bidding pa ni sila no. And then advertised that his indulgences came with a complete remission of sins, allowing escape from all of the pains of purgatory. Okay, so si Albert said, usa sa mga nakadaog sa franchisee, usa sa nakadaog sa or siya lang gid ang nakadaog sa franchising. So iyang gi-advertise ang iyang ang iyang indulgences nga complete remission daw kung mapalit ka sa iyang indulgences, ang imo daw sala is totally mapasaylo. So mao ni at this time. Moreover, he claimed that purchaser of indulgences could use them to free a loved one already dead from the pains of purgatory that they might be presently experiencing. Okay. So ani nga time no, si Cardinal Albert, iya sang giistorya nga ang mopalit daw sa iyang indulgence is gumagamit nila to free a loved one nga namatay na from the pains of purgatory. So diri na nagsugod ang kanang bayaran nimo ang kalag sa namatay aron makagawa sa purgatorio. Alright, so naa pud siya si Cardinal Albert, na ni siya murag vendor tigbaligya sa iyang indulgences, who was John Tetzel. So indulgence member promoted it with a sermon that included a sermon of its own. So na siya murag jingle na si John Tetzel. Ang iyang jingle is, as soon as the coin in the coffer rings, the soul from purgatory springs. So kada daw tagiktik sa kwarta dito sulod sa coffer is kaning magsudanan na siya kwarta, it's a wooden box. The soul from the purgatory springs up. So ang kalag daw sa purgatoryo pwede makagawas sa purgatoryo. And then so diri din nagsugod no ang pamisa sa kalag, pamisa sa patay. So originally gibuhat na ni Pope Leo X aron nga ma-continue or ma-fully constructed ang St. Peter's Basilica. So mura siya fundraising nga gihimo ni Pope Leo para lang gid makompleto ang St. Peter's Basilica. Okay, so dinhi na nagsugod ang Reformation, ang Protestant Reformation. Dinhi na nagsugod nga ang actually si Martin Luther ang leader ani god nga ni supak na siya sa gibuhat sa simbahang Katoliko kay gi-abuse na nila ang indulgences. Too much corruption ang gihimo nila, giayo nila og linglang mga tao sa una nga kinahanglan yung mopalit aning indulgences aron nga ang kalag sa namatay nila nga minahas kinabuhi mapagawas sa purgatorio madto sa langit. So diri na nagsugod no. The next ani happened is ang kinabuhi na ni Martin Luther. So if you wish to know more about Martin Luther, naay documentary ana sa YouTube na makita ninyo unsa siya ka isog, giunsa niya pag how he went against the Catholic Church, inana siya. So nara na ninyo no kung motumo ng pamisa sa kalag or dili. But then ang origin gud ana is a fundraising lang na siya nga gihimo ni Pope Leo X aron lang mapatukod ang St. Peter's Basilica.